salamat sa Dios. Tulo lang ang atong ihatag kaninyo kay kung daghanon pagid nato so basig mausik ra gyapon ang uban. Sa ato lang tuluhon base na lang makumpleto gyud o comply sa matag usa ka kinabuhi. Amen. Okay? Ningon ba amin ang matag usa pulong sa Dios? Okay, kay atong siguro undaan. Tulo ha. Bantay man ning tulo, malintang gyud. Arita sa ato ang pagsusi nini kay kining tao ang iyang gibuhat usahay wala niya mabantay, wala niya himatikdi kung unsa ang gipangbuhat. Makaayo ba? Makadaot ba? Basta kay buhat lang buhat ang usa ka tawo. Diba? Aniya gani kung ang usa ka tawo inosente kaayos kamaturan kini natong gibuhat nga pagduol pagsimba sa Ginoo nining adlawang Domingo giisip niyang maoy makapaalaot, no? Makita nato nga ang kalibutan baliktad kaayo. Tungod kay ang atong gihimo mo'y makapurdoy, mo'y makaalaot, mo'y makapobre, no? O niya tawgon pagitag mga tapulan tungod kay walay gibuhat, sigig simba-simba o maura na ilahang pagtan-aw kanato. So atong susihon kung sa ilahang pagbarog ni ana wala ba tay ikapamatuod nga mga butang nga diin sila di ay ang alaot. Amen? Sila maoy alaot nga nagapatuyang lamang sa maong pagtuo. Kung basahon, balik-balikon ni mong basa, balik-balikon, kapila ni mabalikon ang Isaias 31, versikulo 1. Kana palang ang unang word, alao. Sa English pa, wool. Maura na. Alaot. So kung ito ang tunan ng word na alaot, mga kaigsunan ko kang Kristo, dili gina siya maayo nga bisan kung ikaw makadungog niya ikaw may gitumong nini, di gyud ka malipay. Amen? Nagipanghimaraot ka nga alaot. Dili gyud ka mosugot. Kinsa bay mosugot? Diha sa matag usa ka nato wala. Amen? Pero bisag mingon ta nga dili ta mosugot nini, apan ko na ato ang direksyon nagapadulong ra gud gihapon dinha. Bisag dili ta mosugot, apan lisod magud kun atoan ang gidawat. Dili ta mosugot, pero namin tao nga dili mosugot pero nagdawat na. Lisod pa lagi ato ang anaron ng imanana nga mingon ta nga dili ta pero nagdawat da ita. Okay raman kung natong gidawat maayo na nga butang. Pero kung wala ko kakahibalog maayo ba ng butang ng dili, nagtuo ko nga mudawat man gyud ka. Kay labi na maayong pagkadiga. So atong susihan ng Isaias 31 versikulo 1. Mubo lang. Di lang nato hatagan taas nga passage ang matag usa. Kabalo na mo manani gyud ko sa ko ang pagdalag mensahe. So ano tas number 1? Nakabalo ko nga excited ang matag usa. Gipa-excite lang gud ta mo. Kay ug ato agong idretsog paabot ang mensahe sahay murag buringan man pod mo. Kung ato asang hatag gamay nga pasada aron nga magpangita gyud mo salang ginagingon ni pastor nga mga butang. Number 1. Okay? Kung atong basahon ingon ang pulong sa Dios sa unang bahin nini, woe to those who go down to Egypt for help and rely on horses. Ari sa ta sa
kining pinaka first nga part. Woe to those who go down to Egypt for help. Now, ang unang butang ato ang makita mga gigsunan, gipadayag diri ang Egypt, Ehipto, di ba? Pero wa pa ang first time, ha? Ato asang hatagan og pagtagad kining Egypt. Ikabalo man ta nga ang Egypt o Ehipto, usa na siya kanasod. Nika nation ramana, nasod ramana. Usa may importansya na hatagan man nagpagtagad. Kung atong susiyon ang history sa mga Israelitas, sila naulipon kaniadto sa Ehipto. Niadto sila sa Ehipto o naulipon sila sa Ehipto. Ngayon naman ang sabi na sa Ehipto. So ang nasa Ehipto mao mga butang nga makapahatag sa tao og kabisi. Diba? Mabutan na to ang Ehipto, mao ang kalibutan. That's why number one, the world. No? Egypt is muni ang world. Nga unsa man ang world? World, the Lord's rival. No? Atong susihon. Nga ang kalibutan, mao gini say rival o karibal sa Dios. Whether you like it or not, ang kalibutan karibal gini sa Dios. E kung tanaw nato ang Egypt, balikan nato ang ilahang sitwasyon. Grabe ang gihimo sa Egypt pagpang-inganyo sa mga katawhan sa Dios. Gani atong mga tumura para lang yun nga dili kagawas ang mga tao o ang mga Israelinhon sa ilahang nasod. Ilahang gipadaghan pagyud ang trabaho sa mga Israelitas nga wala na gani sweldo. O gani kung na may sweldo, gamay na lang kaayo nga sweldo. Unya, kung dili pagyud mahuman sa mga Israelita ang ilahang trabaho, niya ng adlawa nga mao'y gilimit sa Ehipto, mga igsoon, ingnon pagyud ang mga Israelitas nga tapulan. No? So ingnon kas kalibutan, tapulan. Mo na kung gingon ganina, nga kining pagsimba nato, pagtuon nila nga nagtinapol na ta, nagtuon ta og tinapol. Mabitaw nga si Marta, naa siya hunang-huna nga sama niya na nga bisan kung naa siya diha sa tubangan sa Dios, sa Ginoo, wala siya respeto sa Ginoo, tungod kay nakaako man siya sa panugo sa Ginoo. Lord, buyagaran ang bayhana din ha, kay wala ginigibuhat, nagsige ra diha ka yampungad nimo, wala ginamutabang diri sa ako ang mga buluhaton. So ingon ana si Marta mga gigsonan, ang iyang huna-huna kalibutanon kaayo. Ug nagpasabot lang nga iyang gibuhat, gihimo niyang karibal ang iyahang gipili ngadto sa Dios nga mauntay insaktong pilion sa tao. Now sa may gingon diya sa 1 John chapter 2 verse 16. Atong susihon ang unang Juan, unang Juan kapitulo 2 versikulo 16. Naigingon nina nga pahimangno alang sa matag usa kabahin nining kalibutanan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya samahan kun dili iya sa kalibutan. So, klaro kayo nga kon imong i-focus ang imong panghuna-huna, ang imong mata ug ang imong mga buhat nining kalibutan na dili na siya alang sa Dios nga to ang gisimba karon. Amen. So, kadiha si mo una-una mga igsoon karon,
kanang imong una-una hawani na sa mga butang nga kalibutanon kay ingnon ti di ka kapadayog paminaw karon kung napuno na sa mga butang or sa kinaiya nining kalibutan kay kana mao nay muriak na siya kung ang pulong sa Dios buot untang mosulod sa imong kinabuhi. Muriak na. Ya kay nagkaposisyon na manadaan kung nagdahom na sa imong kinabuhi, lisod kayo ang pagsulod sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, mangandam na diha og prayer na tao ba nga nakaposisyon na sa ka lugar, kung naay musulong gani, mangandam gina sa pagpanalipod. Muna maglisod in taon ang pulong sa Dios pagsulod sa kinabuhi nimo kay mangandam man ang mga buhat ni Satanas ni simunahuna. Ino na lang ginako ang kalibutanon ng mga butang o kalibutanong mga kinaiya, link na siya ngadto ni Satanas. Sa to pa ang kagahom nga na dinha, kagahom nga gikan ni Satanas. O kay kagahom nga gikan ni Satanas, nakaposisyon diya si mahuna ang imong kinabuhi. Pag-abot sa pulong sa Dios na may kontra ni ana, managang na daan. Mangandam na sa pag-atake po. No? Wala nga kinahanglan nga ato ang hawanan karon ang atong panghuna-huna sa mga butang nga iyas kalibutan. Duwa patakay balo kung kanang mga butang nga ato ang sige dihag alis atong kinabuhi, makapamaya ba na sa Dios? Di man sayop na kita mo gamit sa mga butang nining kalibutan. Pero lisod na magod kung ikaw na higugma na dihang dapita. Ang Ginoo magsugo higugma ang kalibutan o ang mga butang sa kalibutan. Wala pon magsugo ang Dios na ayaw na kamita ang mga butang sa kalibutan. Mao na isugo sa Dios kung iyang pahimangno gagamito nato kining tanan pero alang sa iyang kahimayaan pero wa sa mag-ingon higugma. Amen. Mao nakasayop sa tao kay mo ay wala gi sugo, mo ay gitahod, mo ay gituman. So ganingon ra man niya nga pangagpas panguna-una og tinguha. Una kinahanglan tumano na to kung sa Ginoong pulong sa Dios. Wala man may ng Dios nga ayaw gamita. Apan ningon ang pulong sa Dios ayaw higugmaan. So dili na to higugmaan. Kaya aron nga dili ta mawili kung pananglit mobiya na tas kalibutan. Amen. Pero sa may madala nimo ni kadtos langit niya kung mobiya na kanining kalibutanan. Iba wala man. Kana bisan ka nang imong profesyon, kung mahimo kang profesional. Kana madala na nimo dito. Dito sa langit kung engineer ka diri, ma-engineer ra ka sa langit. Kung maestra ka diri, maestra pud ka dito, maestro. Kung doktor ka diri, madoktor ka dito. Nabisan ka di konduktor, wala man dito. Amen? So, kaning mga karibal ng mga butang nining kalibutanan, dili gina siya kahimutan sa Dios kung mao'y imuhang fokusan. So karon ang mensahe nining number 1 nato nga point nga world the Lord's rival, kinalan ang mga karibal sa tong kinabuhi nga sa Dios ato agyong biyaan. Amen. Maglison magtag-amin aron biyaan. Buot pasabot ba nga ang pag-focus nato undangon pero mo gamit sa mga butang sa kalibutan, sa mga posisyon sa kalibutan, sa profesyon nga naangkon nato diri sa kalibutan. Mo gamit amen. Pero para asa? For the glory of God. Sabi, amen? Para sa kahimayaan sa Dios nganong mo gamit ni ana. Dili sa ingon nga diha nang kita mag-priority na tanan kung unsay atong naangkon. I-prioritize ang Dios. Kaysa diha nga imong i-prioritize ang Dios, dili nimo karibal ang Dios,
O kay dili nimo karibal ang Dios, mangigsoon, ha? Labaw pa simuhang gipukusan karon ang imong madawat. Amen. Kay kabalo ang Dios nga bisag unsa kadaghan unsa kadako yang ihatag diha kanimo, kabalo siya dili ka mo focus na og siya imong fokusan. The more ka hatagan ng panalangin sa Dios, dapat the more ka mo focus sa Dios. Dili kay the more ka hatagan ng panalangin sa Ginoo, the more ingon ka mo palayo niya. Very wrong. Mistake. Sayo. So, ipainomdom sa Dios, pinagi kang Moises ngadto sa mga Israelitas, nga kung adto na kamo sa yuta nga akong gisaad kaninyo, niya panalanginan kamo dito sa tanang matang sa panalangin, ayaw gid ko ninyo kalimtek. Diba kay, kung busy na kakaayo, kay mahadlok lagi kang mawala na si mong kinabuhi, ang Diyos may murang makuan sa mong kinabuhi, mapadaplin. Ganahan mo anak, mga igsoon. Ayaw mag-ingon ha nga, wala mong ito si brother, sister, diriron. Nindot magig mo ay makadungog anak. Nganong ako pa may gipadungog anak? Dili! Ikaw nga niya karon maoy giingnan sa pulong sa Dios. Amen? Okay, hinay na. Parita sa ikaduha. Ang ingon ang pulong sa Dios and rely on horses. Sa Isaiah 31 verse 1. And trust in chariots, no? Because they are very strong. Now, also many horses and chariots, nag-represent ka power, worldly powers, worldly things. So, second, worldly powers and worldly things makaalaot sa tao. Hingnay mong tapan. Ang mga worldly nga kagahong o worldly nga mga butang makaalaot gina nimo. Ingna. Ikaulaw. Amen. Oh, parang dili pa na dukaon diha mo ma-check ba o naminaw pa na gawin. Ha? Worldly powers and worldly things makaalaot sa Dios. Ikaduhang butang na. Kaya number 1 nato is worldly word, the Lord's rival, only number 1 nga makaalaot sa tao sa atong pagtuon karon ining tungora. Secondly, worldly powers and worldly things makaalaot gina sa tao. Naaritas powers mag-focus. Kay labi na kung nana ka diha pananglitan nakadawat ka og kagahom nining kalibutan murag ang tao makaingon na posisyon kagalingon, I am like God na parehan ako sa Dios. Kayon siya nga Dios na putingali siya siyahang pagtuo o pagsabot. Pero kung mauna na imuhang gibarugan o diha na lang ka nagsalig kay lagi daghan na kag mga dato na kakaayo na kay ikasukol kung dunay mo sulong diha nimo kay chariots biging isgutan diri og horses. Sa una mo ni siya, pero karon grabe ni kung tanaw nimo karon. Ang chariots sa una karon mga tangkidigira. Di ba? Ibutan na to sa una ang makabaton og 900 ka mga chariots kana nga nasod or syudad, grabe na kagamhanan. Mahadlok ang mga kontra anak. 900 lang, 1,000 lang kabuok chariots. Or 1,000 ka mga kabayo. Mga kabalyero nga nagsakay sa kabayo. Mga general man sa tawag na to karong panahon na. O niya, karon kung natuwa na siyang bukli sa karon, kining mga chariots of horses, nagisgot ngis mga kasundaluhan karong panahon na, nga kung naan ining gidaghanona ang usa ka tawo, powerful gid siya. Amen? Pananglitan.
sa kalibo ka general imuhang gimanduan. Dayon usapod kalibo ka mga tangkidigira na aka partigi kang gamhana na anak mga igsoon. Pero sa mo sa pulong sa Dios dili diha makaalaot din na. Amen. Muna nga kung mangandoy ka ni ana, una pag-ayo nga maalaot ra di ka. Kay mo may gingon sa pulong sa Dios. Kay gingon pa kanis pulong sa Dios nga dili makaalaot. O nan may rason ta nga ato ang pangandoyon ng powers diri sa kalibutan. Amen. Kikitunan mo gud ta diha sa mga games god. Kinahanglan ta maka-gain ng mga powers, mga point para maka-gain ng powers, no, dayong level makadawat ta mga level kita na power. Kunya naanad ang sa katao, naanad ang sa ka magdudula diha sa cellphone ba. Si pastor ang hilabot na pud ning cellphone da. Pasensya na mo basta kay mao gina. Diha man tagitun-an sa kalibutan. Kay kung dili sila makahimo sa pagtudlo kanato sa personal, labi na kay nagsimba ka, pwede din sa cellphone, kinindot makita na sa cellphone. Nindot makayo niyang dula-dula din sa cellphone. Kay maglingkod rabi ka, di ka sington. Amen? Pero wala ka kabantay nga madugay ni mo dihang tinguha niya ng mga butanga, proud pa kayo kag magkalampos ka din ha, proud pa kayo kung taas na kay kag level, kay powerful na giguno ka, wala ka bantay nga napas mo na din kag kaos kalibo. May kaabot og kaos kalibo kapas mo, basig wala na ka. Di ka kaabot anang ginaghanaw na pagkapas mo kay nalimot kag kaon, nalimot kag tagad sa imong kaugalingon, halos din na lang ganing maligo. Kay humanon na lagi itong level. Halos din ang trabaho, halos din ang muliho. Diya sa mga bulhaton sa realidad nga bahin. Kay napokus na dito. O niya, Pastor Juan Ramana, games man ang diskutan, dili man na all about sa imong gisulti. O yan sa manig padulong, nga nang mudula ka na, kay ganahan kag powers. Dula-dula, ato na. Pero nagtuo ko, nga nung midula kaniya na, kay ganahan ka, nga makabaton usab na sa reality. No? Una-una pag-ayo. Kining worldly powers and things, makaalaot gina nimo. Ayaw na lang ipukli sa uban, anak na lang ginimo. Nga nakadungog karon nining mensahiya. So ang kalibutan, way laing gidalit diri kanato. Kapatyasan, kaalautan, madaot ra ka. No? So daghang mga pagpamatuod nga kini tinuod nga makadaot o makaalaot diri kanato kung sa tanto na tong pag-focus nining tanan. So siya si mong kagalingon kung unsa nga mga butang sa kalibutan, ari na butas mga butang. Nga focus ka kay makaalaot gina mga kaigsunan. 1 John 2:15. Sa may gingon sa pulong sa Dios. Ang gingon dire nga ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan, even powers nga naa sa kalibutan. Amen. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kang mahigugma sa amahan. Munigi ka sa pulong sa Dios. So sad to say nga mao na sa truth. Nga kung mahigugma ka mga butang sa kalibutan o kagahon nining kalibutan, wala ka diha wala ka mahigugma sa amahan. Kay dili makakaserbisyo niya. Ang pagserbisyo mga kigsunan, mao na siya ilhanan sa imuhang paghigugma kung kinsa imuhang giserbisyohan sa imong kinabuhi. Umitaw nga si Jesus Christ, you cannot serve two masters at the same time. Di ka kaalagad sa
duha ka mga butang sa usa lamang ka duha ka butang, duha ka master de, duha ka agalon sa usa o sa samang sa samang higayon. So dili nimo na pwedeng buhaton kay mahitabo gayon matud pang Ginoong Hesus nga higugmaon gid nimo ang usa ug isalikway nimo ang usa. Dahil sa kinabuhi kung sa may imuhang giatubang, ikanang giatubang karon magigsunan, posible na may mo resulta kanimo into the maka-achieve kag powers dinhi ni kalibutan, dili lang powers diha sa imuhang pag-appeal niya ng mga games di sa cellphone, but even worldly powers. Oh, ano mahimo ba kang politiko? Power gyapon na. Mahimo kang manager diha sa ka establishmento o power na. Mahimo kang sinaligan, power na siya. Mahimo kang dato, mahimo kang agalon, power na mga kigsunan. Ya, pastor, ingon man kang makaalaot. Kung imong higugmaon. Amen? Walay problema makadawat ka niya na. Maayo man gani. Pero akong usbon pagingon na himua ka na mo perform ka niya na for the glory of God. Amen? So kung kinsa man kaninyo makadawat niya na, ayaw po ninyo, ayaw po mag-ingon nga, kana, kalibutan ng rabana, kaning, dili ko anak, kay, makaalaot. Yes, makaalaot. Kung gamiton nimo sa dili maayo. Cellphone. Makalaot dili. Yes, no gina. Nanong yes, no man? Yes, makaalaot siya kay tungod ma-abuse nimo imong paggamit niya na makaalaot. Labi na dili na nimo atubang ang Dios o ang imong obligasyon sa Dios o ang mga maayong mga buluhaton diha sa realidad nga kinabuhi. No, dili siya makadaot tungod o makaalaot kay imo man gigamit sa maayo sa insakto. Gigamit nimo aron makontak nimo imong isig ka tawo nga tuas layo dayon panahon sa mga importante mga activities mo chat ka like nilang Tijini, si Mrs. kuno si Toyo ni Tijini mo chat ra siya ni Mrs. Then si Mrs. kuno na po si Toyo ni Tijini mo chat kung si Mrs. kuno ito yung Giselle mo chat ilang tuna mo chat silang tuna mo chat pod. Oh. So dili siya makaalaot. Amen? Gani makatabang pamangani aron mapadali ang mga buluhaton o obligasyon nato na para gyud sa kahimayaan sa Dios. Motor. O motor naman po gikuan ni pastor. Makadaot dili, makalaot dili. Yes, no gihapon. Nga naman pastor ngay munana maginasige, munana gina reality. Nga nung yes, tungod kay gigamit nimo alang sa kahimayaan sa Dios kaysa sinugdanan mayong ka gusto ko makabaton og motor o sakyanan kay gusto ko nga moalagan sa Dios nga dali ra nga moabot kung pananglit dunay mga buluhaton o obligasyon nga ako ang himuon. Amen? Mama ni atong panayo gyud sa Ginoo nga kung pananglit makabaton taniya ng mga butanga gamiton ginato sa iyang kahimayaan ug labi na kung sakinan magpadali ang ato ang pagduol pagsimba pa diya sa Ginoo magpadali. Amen? Ano kumukalain ako nga nang ako nang isgutan. Kaya nakita man ako daghan mga bantayan ako. Naman din nananaw ng mga butanga halos dili na makaduol sa Ginoo sayo. Inom na worldly things na and worldly powers na. Diba? Una pagayo kung naa kaniya ng mga butanga. Dapat gani sa unas wala pa ka na mga butanga to, motor, sakyanan. Sayo kay ka sa pagsimba niya, kay murag ikapoy na kagbaklay. Nangandoy ka na, kay parang madali. Kung karoon na na yun, mas dugay. What happened? Mingon po rin mo ba, bike ra mo ba ako, pastor? Ha?
So wala pala kayo bike, sa'yo na lagi ka. Lingi po dahil silang Aldrin. Ha? May si Aldrin rin na yung bike. Diba? So wala mga diksyon na, lisod kayo kung napokus na pag-ayo. Kaya kung mapokus ko ka diyan mga igsoon, it means to say, you love that matter. Nahigugma ka ni ana. Kaya gipukusan, mahadlok kang mawala na nimo. Okay, mga tanan ko. Kisa may dili mahadlok, mawala ilang cellphone na magguba. Ha? Ora mingaw. Kita ka na. So siguro ang mga igsoon ng hindi mo di kaganahan, nga ganahin mo ng gamiton for the glory of God, sa pag-focus niya na nga ang Diyos may mong ipokusan tungod sa mong pagbato niya na. Amen? Cellphone ha? Basig doon na tayo mga something din na maiinom na lilit na ganahan mawala na nato. Something wrong. Okay? So, muna yung gingon, ipinamdam ni John, matapos itong ison, John the Baptist, dili John the Baptist. Kasi John the Baptist, sa panahon pala nga, nag-ministry Jesus Christ, gilungguan ganito siya ulo. Sa to pa wala na sa kasulat ini mga bahina. Sa John, sa 1 John, 2 John, 3 John. Kinsa ni John the Beloved. Kini siya may nagsulat sa pinadaya. So manay atong ikuan. Mamutoy ang pagsabot. So yahapon to. Worldly powers and things makaalaot sa tao. Third, atong makita dire, di ba ang mga tao nga alaot, mingon na lang gigo tao nga alaot, nagsalig sa mga chariots, gigingon sa Biblia, rely on horses, muadto sa Ehipto or sa kalibutan ng buot pasabot. Third, they do not look to the Holy One of Israel, nor seek the Lord. Sa mani, sabto na to ni, ang mga ni-reject sa Diyos, rejecting God, is makaalaot sa tao. Amen? Kung imong i-reject ang Diyos is imong kinabuhi, maalaot ka mga kaigsunan. Nga naman, kung sa may makapalaot, nga nang maalaot man ka, kisa may offer of eternal life, di ba ang Diyos? Amen? Kasi naghatag og dalan aron makaabot tas kinabuhing walay katapusan ang Diyos. Amen? Amen. Oh. Kinsa ba naghatag og mga panalangin? Ang Diyos. Amen? Amen. Kasi naghatag kanimo kusog, kalig-on o kaalam aron ma-maintain nimo kanang naa nimo karon ang Diyos. Amen. Dili ikaw, kundili ang Diyos. So rejecting God is makaalaot yun sa tao. So, moingon ko, do not reject God, yes may kinabuhi, pinaagi, labi na sa panahon sa pagsimba, dili na kamudool kay lagi, busy kay kadikto simuha, mga obligasyon. O di ba, madugay ka kay naalagi kay mga obligasyon na importante. That's the way nga makita niya po na ito nag-reject gihapon na siya sa tao, ang Diyos. Pastor, nakaabot man yung kong simbahan. O, bitaw. Pero i-reject na daan mo ang Diyos. Grabe, judgmental lang po kayo ka. Because gusto ang Diyos, Matthew 6:33, seek first. Na ba yung first na second?
Ha? Biasa maka na graduation. Ang valedictorian, sigara ko sa mga graduation, maulahi magighatag ng mga valedictorian. Katong mga salutatorian, mauna man po dinoon. Pero dili gyud mahitabo nga ulahi ang valedictorian. Diba? So mga kigsonan, kung imuha na lang imong ikaduha ang Dios mong kinabuhi, gi-reject na nimo siya sa unang bahin. Sa second choice, di ba siyang gi-priority, secondly. Pero, ang iyang gipili is first. Wala sa mapili sa ikaduha. Amen. Amen. Wala sa mapili sa ikaduha. Samot na wala sa mapili sa ikatulo. Una gyud ang iyang gipili. So kung napakyas ka sa una, dito na lang ka sa ikaduha, gi-reject na nimo ang Dios. Wala ko mingo nga gi-judge na mo, gi-judge di ka. Pero gusto lang di kang pahinumduman, ikon di kadaan, kay aron, mahuna-huna nimo nga sa sunod, unsay angin na kung buhaton, aron nga dili mahimong 6 second bisura sa. Kaya nga mga Bible, seek first. Yeah. At ang Bible, kung atong basahon, kung ato ang Islam, mayroon na, seek secondly, isa na, God, lisod kayo. And His righteousness. Di man ginapwede. Seek first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added to you. So kung mupili ka sa number 2, or number 3, or number 4, or sa last, ingnon ka, wala na ang panalangin sa Dios nga giingon niya, i-add niya. Mana nga kung sa ikaduha mo sa gipili, second choice nimo ang Dios. Maghago ka apan dili ka makabaton og katagbawan, di ka kabaton og satisfaction or kaning bang kaibulungang panalangin sa Dios. Kay ikaduha naman lang siya. Yung asong pili aron nga diha kaniya panalanginan. Kiningon ba ang Diyos, seek first, second, third, God and His righteousness, and all these things shall be added to you, then okay kaayo. Bahala ikaduha lang o ikatulo lang nato siya ng priority sa itong kinabuhi. Amen? So, susiha na to. Susiha ang imong kinabuhi. Kung wala ba nimo gi-reject ang Diyos, kay kung masipyat kayo ni nga bahin, alaot jud ka nga klases pagkatao. Amen? Amen pa ba? Amen. Oh. So, nga wala kana imuha gining kana bang dili nimo, wala nimo gi-ignore ang pulong sa Dios. Kay importante kay ni mga puntuhan nato karon. Amen. Amen. Kay dili man ta ganahan nga mamembro kita sa mga alaot. Bikisay mo yung membro sa alaot, niyong amin. Oh my God, kinakabantay mo. Kay, ugnay mo yung amin, di mo nang gidawa. Pero, kining tulo kabutang, ay ginig kalinti. Mamutan na ginirong insininyo. Tubaga, gidayon. Hindi niya ni matubag ng mga pangutanan mo pananglit ba? Kung di niya ni tubagon, o walay matatubag ka ninyo, nagpasabot lang nga, wala ninyo hataging importansya. Kining mga butanga, kay wala mo hataging importansya, alaot ka. Amen. Kung gani, mag-ilog mo tubag. Amen. Bantay man ro, dili mag-ilog og tubag.
Sige, dalay ko ng Dios yung pulong maka na mensahe nini nga kabuntagon. Ug akong ibilin kaninyo dinhi sa ato ang pagtapos nini ikatulo nga butang. 1 John 2:17 ang gingon dinha pulong sa Dios nagaingon mga igsoon ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini nga gikaiggan sa mga tao mga hanaw. Amen. Apan ang magbuhat sa kaubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahanturan. Amen. Kalay ko ng Dios manindog ang tanan. So, I hope na panalanginan ng matag usa sa mensahe nga ato ang gitun-an ining tapna sa kabutuhon.